this video dahil no na ata diri utanon guys na ay sayo sa tawag ani kanang saluyot, kanang dahon sa galay, alugbati, dahon sa sibuyas dahonan niya gisagol-sagol ni siya pag hagpat guys kay usahon ra ni siya sa paglunod yan ay kamunggay nya mo ni ang atong kusinero guys kuan siya naghagpat kamunggay nya mo na nagpabukal ng may tubig nya lunod na ang sikwa, talong, kalabasa ug gabi nya ipaabot na siya nga maluto tabunan usa siya balik nya parang ikaluto-lutoan na ilunod na po dayon tong mga dahon-dahon nya pila ra istorya guys di mo ni naghagpat pa siya nya ang kusinero ko ay seryoso kay naghagpat mo na luto na pila ra istorya di ba lami kayong utan guys kay lapot nya gamay ra sabaw lami jud siya pagkautan kay dili lasaw may gabi sustansya kay atong sabaw muna na guys ang atong anak pod nga hangol pod ugutan gipamili pod niya iyang dahon ang iyang ipangkuha mga dahon-dahon kay hangol man sa siya utang guys kanang mga dahon-dahon niya paborito po na niya ang kanang mga dahon sa mga utanon ihamal-hamal lang guna niya god ang nindot gid ang bata nga makaon og gulay kay dili angay pugson ba nga makaayo man pud na sa iyang lawas may nang atong anak guys naron po natot pagkaon og mga gulay kay masustansya man o nindot pud na sa bata ang magsigi kaon og mga utan mga gulay-gulay naanad na gid na sila nga magsigi kaon na ng mga gulay kay ianad man ako sila nga mga utan-utan sahay panagsaan lang ang kanang magsigikaw na ng mga kuan dili makaayos sa lawas labi ng hotdog sa sanang kadaon di na siya maipakaon sa mga bata kay na siya wax sabi mamas kay ang background dito sa mga guys kay napindami sa karsada mamas kay ang mga padayon na ang lulong sa pagkaon seryoso gid kay siya nagkaon ano na siya guys ano na siya seryoso kayo niya ari ra ta kutob sa atong video thank you for watching.